Arjen maayong buntag. Ang pangalan nga sunflower ang gikan sa Greek word nga helios nga bot ipasabot nga adlaw ug ang anthos nagpasabot nga bulak. Gipanganlan kini nga sunflower gumikan ang bulak niini mismo gasunod ngadto sa sidlak sa adlaw. Ang usa ka bulak sa sunflower ang adunay kapin ngadto sa 1,000 ka buok ka liso. Ang natural design sa mong bulak ang makatabang aron makaagni sa mga insekto ug langgam nga makapollinate sa matag bulak niini. Aron maprotektahan batok sa langgam ang bulak, mas maayo nga tabunan kini og dipis nga padapton. Nasayran nga ang sunflower ang native kini sa North America apan ang komersyalisasyon ang nahitabo didto sa nasod Russia. Sumala pa nga baguhay pa lamang kini nakabalik sa North America nga gitanom na sa kadaghanan. Nahimong kinaiya na sa kadaghanan nga ang sunflower ang gitanom sa kilid sa kadalanan. Ang common name sa sunflower dito sa Espanya gitawag kini nga girasol, samtang tornesol dito sa Pransya. Nasayran nga daghan ang katanom sa mambulak sa Russia gumikan sa oil nga giproduce niini. Nasayran nga lawom usab ang gamot sa mambulak nga kaya nga makapenetrate tungod hangtod ngadto sa 3 ka metros. Ang gamot sa sunflower kaya nga makasupsop sa mga harmful substances. Gigamit usab kini sa paglimpyo sa kontaminado nga mayuta, wastewaters, lead o radioactive substances. Ang dahon niini ang lapad nga heart shape kung asa mo abot ngadto hangtod sa 25 ka dahon sa usa ka punuan. Ang usa ka bulak ang ikalangkuban sa usa ka gamay nga yellow brown o red brown tubular flowers nga gipalibutan sa color yellow nga petals nga hangtod ngadto sa napulo ka sentimetros ang gitason. Duha ang bulak niini nga mao ang dako nga petals nga color yellow ug ang gamay nga bulak nga maoy magmugna og liso. Ang liso ang abunda kini sa herbal oils, vitamins, proteins ug minerals. Ang usa ka sunflower ang adunay tunga sa kilo nga liso. Sa ubang mga nasod ang sunflower oil o cake oils ang gigamit sa food industry nga adunay taas nga quality energy. Gumikan niini daghan ang matang sa sunflower ang gipatubo aron makaproduce og daghang mga sunflower oils. Ang sunflower oil ang gikan sa liso niini ang makahatag og high quality. Ang liso niini nga 100 ka gramos ang ikalangkuban sa 25 ka gramos nga protina, 42 ka gramos sa fats, 1 ka gram nga carbohydrates ug 4 ka gramos nga herbal fiber. Ang liso ang abunda usab sa vitamin A, B, vitamin E, lakip na minerals gawas pa nga ang adoy anthocyaninic glycosides, xanthophylls, choline, betaine, carotenoids, phytosterine, sapogens, lakip na sunflower acid. Sukad pa kaniadto ang liso niini ang labing maayo og usa sa mga nutritious foods nga adunay 23% nga protina og daghang mga amino acids. Nasayran usab nga ang sunflower nga adunay 50% nga multiple unsaturated fats nga ang labing daghan mao ang linoleic fatty acid nga mahinungdanon sa omega-6 fatty acids nga makaayo sa pag-ubos sa level sa cholesterol sa dugo. Ang oleic acid ang usa kini ka single unsaturated fatty acid nga abunda gihapon sa sunflower. Ang liso sa sunflower ang daghang nutrients nga taas ang oil level. Ang 20 ka gramo sa liso ang paigo na nga vitamin E nga kinahanglanon sa lawas sulod sa usa ka adlaw. Abunda usab kini sa minerals sama sa calcium, phosphorus, magnesium, potassium og iron. Gumikan niini dakong tabang kini sa kahimsog sa usa ka lawas sa tao. Kaniadtong panahon ang sunflower ang gigaling aron mahimong harina og isagol sa tinapay ang oil niini. Ang mga Native Americans gikan sa North, Middle ug South America ang nakadaig sa sunflower itandi sa ubang bulak. Ang sunflower ang simbolo kini kung asa son of God. Gumikan ang bulak ang gatutok ngadto sa adlaw. Ang Mayans ang gasimba sa mong bulak nga simbolo sa kahayag ug fertility. Ang nasampit nga bulak ang gihimong tsa nga gigama gikan sa dahon sa sunflower o gikaon usab ang liso niini. Ang mga pari sa Aztec kaniadto ang gikoronahan og sunflower atol mismo sa 15th century. Sa pagsugod sa 16th century, ang mga Spanish Christian missionaries gidala sa Europa ang mambulak kag gihimong ornamental plant. Gumikan niini naglapnag na sa Europa hangtod ngadto sa 17th century. Gibutyag sa pagsugod sa 18th century, nagsugod usab ang mass production dito sa Germany, dito sa Russia hangtod ngadto sa Western Europe ug nakaabot sa Mediterranean.
Niadtong 1830s na diskubrihan sa mga Europeans nga ang sunflower ang dili lamang nindot nga bulak apan daghan ang benepisyo nga maangkon. Nasayran nga ang vitamin E ug selenium ang lig-on nga antioxidants nga maka-neutralize sa free radicals ug protektahan usab ang lawas sa daghang mga sakit susama sa cardiovascular diseases lakip na malignant cancers. Ang vitamin E ang mahinungdanon sa brain function. Ang liso sa sunflower ang makatabang sa pagpalambo sa sexual power, improve sa digestion, energy levels, pagpalig-on sa bukog ug maskulo ug makatabang usab batok sa pagkabaog lakip na multiple sclerosis. Ang liso sa sunflower ang abunda sa phenylalanin nga substance nga makatabang sa pagpugong ug makasinati og tumang kasakit, gumikan adunay anti-inflammatory ug analgesic effect. Girekomenda usab kini isip herbal remedies sa mga tawo nga adunay arthritis. Gibutyag ang sabaw sa liso nga giluto sulod sa 20 ka minutos. Ang tambal kini nga makaayo sa ubo og sakit sa kidney. Ang petals sa sunflower ang mahimong herbal medicine. Mahimong tiyak kini apan pait ang lasa apan susama gihapon sa hani ang kahumot. Sumala pa nga epektibo kini sa sore throat ug kasakit nga tonsil. Ang sunflower ang may mahinungdanon nga papel sa kusina. Gumikan ang liso diining abonda sa protina nga susama sa karne. Mahimong kaunon nga hilaw ang liso o kaha dried o fried. Ang liso ang mahimong isagol sa tofu o kaha sa gulay. Perfect isagol kini sa tinapay o pastry. Ang liso niini ang pwede nga ilakip sa pamahaw nga mahimong sabaw o kaha salad. Gisagol usab kini sa cakes, fruit salads ug laing mga desserts. Nasayran usab nga ang petals ini ang pwede mahimong bino. Ang 80 gramos sa gipaugang nga petals ang mahimo nga 1 ka litro nga wine kung asa pasagdan sulod sa 15 ka adlaw apan angayang kutawon usahay. Ang petals ang mahimong isagol ngadto sa salad, sandwich o pasta. Ang gipaugang nga dahon ang pwede nga himuong sigarilyo. Sumala pa sa mga eksperto nga ang sunflower oil lakip ng liso niini ang maayong kaunon gumikan gikonsidera kini nga usa ka complete food. Nasayran nga ang maong bulak ang mahimong tambal sa migraine. Mahimong igaling ang liso sa sunflower kaoban sa duga sa dahon niini. Dayon ibutang sa agtang matag karon og unya sulod ngadto sa 2 hangtod ngadto sa 3 ka adlaw. Ikaduha, makatabang gihapon sa goiter. Galingon usab ang gamot sa sunflower kaoban sa ahos. Sumala pa nga magkuha og gamay nga ginaling dayon ihikot sa liog sa pasyente. Gibutyag nga dili lang mulako ang liog. Nasayran nga pabukalan usab ang gamot sa sunflower ug ang sabaw niini ang ipainom sa pasyente nga may hilanat. Makatabang kini aron makunhuran ang ilang gibati. Sa mga tawo nga taas nga kolesterol, ang ngayang galingon ang liso niini kung ilakip sa dieta sa pasyente kung asa makapakunod gihapon sa cholesterol level. Inay butter o cream ang ihatag sa pasyente nga may taas nga kolesterol, mas maayo nga mogamit og sunflower oil sa dieta niini. Kini gumikan ang linoleic acid niini ang makatabang aron makunhuran ang kolesterol. Kung nahilo ang usa ka tawo, mugaling og 15 ka miligram sa dahon niini og mao'y ipainom ngadto sa pasyente human gisagol ngadto sa tubig. Nasuta usab nga ang sunflower ang makapatay sa mga bulati. Gawas niini nasuta usab nga ang sunflower makapalimpyo sa palibot. Kini gumikan kaya nga makaabsorb sa poisonous pollutants nga mao hinungdan sa communicable diseases susama sa malaria ug daghan pa. Sok Sergeant, mao kadto ang paghatod kaniyo karong adlaw sa atong special production sa programang Good Morning Philippines. Kini si Bombo Edna Mendoza para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sok Sergeant, mo kadto ang paghatod kaninyo sa atong special production karong adlaw sa programang Good Morning Philippines. Kini si Bombo Edna Mendoza para sa the #1 most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Good Morning Philippines!